Good morning, church. What a wonderful day to worship our God. Amen? Amen. Let us all rise from our seats. Let us prepare our hearts and begin in prayer. Our loving God and Father, we thank you, O Lord, for this wonderful day. We thank you, O God, that you have given us this time to worship you and praise you, O Lord. Indeed, you are so good, O Father God, and you are so worthy to be praised and to be exalted, O Lord. We praise you, we glorify you, O God, in Jesus' mighty name. Amen and amen. And allow me to read to you Psalms 115. Not to us, Lord, not to us, but to your name be the glory because of your love and faithfulness. Why do the nations say, where is their God? Our God is in heaven. He does whatever pleases him. But their idols are silver and gold made by human hands. They have mouths but cannot speak, eyes but cannot see. They have ears but cannot hear, noses but cannot smell. They have hands but cannot feel, feet but cannot walk. Nor can they utter a sound with their throats. Those who make them will be like them, and so will all who trust in them. All you Israelites, trust in the Lord. He is their help and shield. House of Aaron, turn to the Lord. He is their help and shield. This psalm gives us reason why we should worship God. First, because we experience His love and faithfulness, we should respond in worship, and we should give Him all the glory that He deserves. Second, it says, those who make them will be like them, and so all who trust in them. If we worship idols, we will be unable to see, unable to hear, unable to feel, unable to do anything of any value. But we trust our Lord. We trust our God who is alive. Amen? Amen. So because we trust our God who is able, we will be able also to give Him all glory. Amen? Let us sing our praises to the Lord. Everyone needs compassion, a love that's never failing. Let mercy fall on me. Everyone needs forgiveness, the kindness of a Savior, the hope of nations. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. So take me as you find me, all my fears and failures. Fill my life again, and give my life to follow everything I believe in. Now I surrender. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered
and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Savior, He can move the mountains. My God is mighty to save. He is mighty to save. Forever, author of salvation. He rose and conquered the grave. Jesus conquered the grave. Shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Jesus, shine your light and let the whole world see. We're singing for the glory of the risen King. Yes, Lord. We worship you. We glorify you, Jesus. You are great, oh God. You are worthy to be praised, oh Lord. Great is the Lord and most worthy of praise. The city of our God, the holy place. The joy of the whole earth. Great is the Lord in whom we have the victory. He hates us against the enemy. We bow down on our knees. And Lord, we want to lift your name on high. And Lord, we want to thank you
of the King, clothed in majesty. Let all the earth rejoice, all the earth rejoice. He wraps himself in light, and darkness tries to hide. Trembles at his voice, trembles at his voice. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. Age to age he stands, and time is in his hands. Beginning and the end, beginning and the end. The God and three in one. Father, Spirit, Son, the Lion and the Lamb, the Lion and the Lamb. How great is our God! Sing with me, how great is our God! And all will see how great is our God. Name above all names, name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. Name above all names, name above all names. You are worthy of all praise, and my heart will sing how great is our God. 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 Yes, Lord, you are great, you are mighty, you are awesome, you are worthy to be praised, O Lord. In Jesus' mighty name, amen. Amen.
Grace and peace sa tanan. Karong adlaw we'll be talking about Stephen or Esteban sa Bisaya pa nga gidala sa iyang trial, no? O nga maminaw ta sa iyang depensa. Ang ikaduha ni nga bahin sa depensa kaya atong gibuak ni last Sunday kay medyo taas man ni siyang dapita. Once again, ako basahon sa, actually, ang teksto nga makita sa video na sa English para sa benepisyo sa mga banag o asawa sa atong mga kaigsunan nga nasa gawas nga dili mga bisdak o di makasabot si Cebuano ang uban sa mga to na sa gawas pero ganahan mga minaw Bisaya pero reklamo sila kung lawom na kuno kay akong Bisaya di na sila kasabot. So manang ato ning gimix ang atong wali. So marukta ug atong iyampo magampo ta sa Ginoo ug atong basahon atong teksto sa verses 17 ngadto sa 50 sa buhat or Book of Acts verse 7. Mga isa taog lihok sa Ginoo lang itong amahan imo maning pulong og balaan kini ug kami niyukbo gayud kanimo nangamuyo kami nga imo kaming pasabton sa among pagbasa o pagpaminaw sa imong bulawanon nga pulong kay Ginoo kinabuhi kini na naghatod dinhi kanamo. Og espirituhanon ang imong pulong dili masabtan kung dili nimo kami tabangan. Father, labaw sa tanan, himuang nga makakat-on kami. Gikan sa mga pulong nimo dinhi nga imong ipabatbat karong buntaga. Anoint us all. Tagay mig dalunggan ug ang mga maminaw pa ni sa video tagay sa silang mga dalunggan nga makadawat kasing-kasing nga dawat usab ug makasabot sa imong mga mensahe. Doon na may pagbadlong himo ang among dawaton. Dunay pagsaway himo ang positive gihapon among pagdawat. O kining tanan amahan sa kamayan sa imong ngalan kini among giampo in Jesus name we pray. Amen. Sa nagkaduol ng panahon nga tumanon sa Dios ang iyang gisaad kang Abraham, midaghan og bisanay pagayo ang atong katawhan nga dito sa Ehipto. Hangtod nga may mipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose or Joseph. Gilimbungan niya ang atong kaliwatan ug ipugos ang atong mga katigulangan sa pagbiya sa ilang mga masuso dito sa gawas aron mga matay. Niadtong panahon na natawo si Moises or Moses, usa ka bata nga matahom sa tubangan sa Dios. Sulod sa 3 ka bulan giatiman siya diha sa ilang balay. O sa dihang ibiyaan na siya dito sa gawas, gisagop o gimatuto siya sa anak nga babae ni Paraon, ingon nga kagulingong anak. Gitiduan si Moises sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon ug nahimo siyang bantugan sa pulong ug sa buhat. Sa nagedad na si Moises og 40 ka tuig, nakanahuna siya sa pagduaw sa iyang mga kadugo nga mga Israelita. Sa dihang nakita niya nga usa kanila gidagmalan sa usa ka Ehiptohanon, milaban siya ug ipatay niya ang Ehiptohanon. Nagdaog si Moises nga ang iyang mga kadugo makasabot nga gamiton siya sa Dios sa pagluwas kanila apan wala sila makasabot. Pagkasunod adlaw nakita niya ang duha ka Israelita nga nag-away ug gisulayan niya ang paghusay kanila. Mingon siya, "Mga higala, magsuon kamo, apan nganong mag-unay man kamo?" Apan ang tawo nga nagdagma sa iyang kauban, miwakli kang Moises ug mingon, "Kinsay naghimo kanimo nga pangulo ug maghukom namo? Patsyon mo ba ako sa masimong pagpatay sa Ehiptohanon kakahapon?" Sa pagkadungog ni Moises niini, mikagoy siya o mipuyo sa yuta sa Midian. Dito nahimo siyang amahan sa duha ka anak nga lalaki. Paglabay sa 40 ka tuig, may usa ka anghel nga mipakita kang Moises, pinaagi sa nagdilaab nga sampinit dito sa kamingawan sa bukid sa Sinai. Natingala si Moises sa iyang nakita ug miduol siya sa sampinit aron sa pagsusi niini. Apa nadungog niya ang tingog sa Ginoo nga nag-ingon,
Ako ang Dios sa imong katigulangan, ang Dios ni Abraham, ni Isaac, ug ni Jacob. Mikurog sa kalisang si Moises ug wala siya mangahas pagtan-aw. Ug mingon kaniya ang Ginoo, hubua ang imong sandalyas, kay balaan ang dapit nga imong gitindugan. Nakita ko ang mapait nga pag-antos sa atong katawhan dito sa Ehipto, ug nadungog ko ang ilang agulo, ug aniya ako aron pagluwas kanila. Busa, dool nga ri kay ipadala ko ikaw ngadto sa Ehipto. Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel ug ang giingna nila kinsay naghimo kanimo nga mga pangulo ug maghuhukom namo. Siya ang ipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluluwas. Binuligan sa anghel nga iyang nakita dito sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang pagawas gikan sa Ehipto ug nagbuhat siya mga milagro ug mga katingalahan dito sa Ehipto, sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Siya ang Moises nga mingon sa katawhan sa Israel, ang Dios magpadala kaninyo propeta gikan sa inyong katawhan, sama nga siya nagpadala o sama kanako. Siya mao ang naguban sa katawhan sa Israel nga nagatigom dito sa kamingawan. Dito siya uban sa atong mga katigulangan ug sa anghel nga nakigsulti kaniya dito sa bukid sa Sinai ug nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe aron ihatag kanato. Apan midumili ang atong mga katigulangan sa pagtuban kaniya. Ila siyang gisalikway ug nangandoy sila nga makabalik unta sa Ehipto. Mingon sila kang Aaron, buhati kami mga Diyos nga mo'y mag-una ka namo, kay wala kami makibalo unsay nahitabo ni adtong Moises nga nagdala ka namo gikan sa Ehipto. Busa nagbuhat sila usa ka Diyos sa dagway sa nating baka ug ila kining gihalaran ug naglipay sila tungod sa binuhat sa ilang mga kamot. Ug mibiya kanila ang Dios ug ipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan. Sumala sa gisulat sa basahon sa mga propeta. Katawhan sa Israel, ako ba ang inyong giihawan o gihalaran sa mananap sulod sa 40 katuig dito sa kamingawan? Inyong gidala mao ang tulda sa Diyos nga si Molok ug ang larawan sa bituon sa inyong Diyos nga si Ripan. Sila mga Diyos nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa ingon nga mga bihag, ipadala ko kamo saylo pa sa Babylonia. Dito sa kamingawan ang atong mga katigulangan adunay usa ka tulda di ang katawhan makigtagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moises sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. Unya gikan sa ilang katigulangan nadawat kini sa atong katigulangan ug gidala nila kini sa ilang pagkuyog kang Josue sa pag-ilog nila sa kayutaan sa mga tao nga gihingin lang sa Dios sa atubangan nila. Ug nagpabilin ang tulda hangtod sa panahon ni David. Si David gikahimut-an sa Dios ug mihangyo sa Dios nga tugutan, pagtukod ug balay alang sa Dios ni Jacob. Apan si Solomon mao ang nagapatukod niini. Apan ang labing halangdon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao, kay sumala sa gisulti sa propeta. Ang langit mao ang akong trono, nagingon ang Ginoo, ug ang yuta mao ang akong tumbanan. Unsa bang matanga sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba nga dapit ang akong pahulayan? Dili ba ako man nagbuhat ni ining tanan? Sumo kani ang atong pulong sa Ginoo, magalingkod kita magigsunan. Ang title mao ang Depensa ni Stephen, Part 3. Mao na ang atong title, Stephen's Defense. Subtitle, Moses as a Type of Jesus. So sa atong pag-istoryahan mo, ni atong outline. Moses as a type of Jesus, as a ruler and as a prophet. Nataw siya isip slave pero ipatako siya isip ruler. Na-raise siya as Pharaoh's son, rejected siya by his people. O nga, yung kaduha nga punto, makitaan na to nga si Moses, ang temple na himo pinaagi ni Moses.
So, marita sa atong unang punto. As a ruler, ulipon siya o i-raise up siya as prince. Matang basahan na ito pagbalik ang 17 verse 22 sa Buhat verse 7 at chapter 7. Sa nagaduol ng panahon nga tumanon sa Dios ang iyang gisad kang Abraham, midaghan o bisanay pag-ayo ang atong katawhan nga dito sa Ehipto hangtod nga may mipuli sa paghari sa Ehipto nga wala makaila kang Jose. Gilimbungan niya ang atong kaliwatan o gipugos ang atong mga katigulangan sa pagbiya sa ilang mga masuso didto sa gawas aron mga matay. Niadtong panahona nataw si Moises usa ka bata nga matahom sa tubangan sa Dios. Sulod sa 3 ka bulan yatiman siya diha sa ilang balay ug sa dihang gibiyaan na siya dito sa gawas, gisagop ug gimatuto siya sa anak ng babae ni Paraon, ingon nga kaugalingong anak. Gitudloan si Moises sa tanang kaalam sa mga Ehiptohanon ug nahimo siyang bantugan sa pulong ug sa buhat. So atong makita dinhi nga dunay Ehiptohanon nga hari, wala na kaila ni Joseph, wala na kibaw unsay tabang nga dako nga gibuhat ni Joseph isip Hudiyo. Og buot siya nga patyon ang tanang mga bata kay nidaghan og maayo ang Ehipto, kuyawan siya nga kung mag-alsamasa ni murag pildita kay mas daghan sila kay nato. So ganan sila ang ilang mga anak mga matay. Okay? So kung tanaw nimo sa Genesis makita nimo ang account din ha. Pero si Moses, giatiman jud sa iyang inahan o amahan hangtod ikatulong nga buwan ila napugos na gyud sila og hatag og biya ni ini nga ilang gininggi ilang ning gibutang dito sa river nga kung tan-aw nimo ang account ang prinsesa kuan siya kanang naligo o nakakita siya og nay bata nga nagsig-uha-uha nga nasa basket ug in short iyang gisagop. Mao nga ang usa ko ulipon nga sama ni Moises gisagop sa usa ka prinsesa ug nahimo siyang next in rank. So maabot nga mga adlaw mahimo siyang hari sa Egypt. Okay, kay gimatuto siya sa Egyptian nga mga pamaagi ug labaw sa tanan ang Egypt at that time mao ang pinaka-ingong kag USA. Nga kung gika kay USA, nga nag-eskwela ka sa USA, kanang gilngig kay ka nga tao. Labi na kung eskwela ka sa Harvard. O, mga anak ba, mga tunog kay mga eskwelahan. So, ato lang makita nila akong basahon nga si Josephus, usa ni siya sa mga early nga mga historian. Nisulti siya nga si Moses, gwapo jud kuno kay nga bata. Nga kung daduni siya sa kadalanan na kuguson sa nurse niya kay Nanay Yaya kay nanagod siya sa Egyptian nga lugar. Ang mga tao mo tanaw niya, muhunog mo tanaw siya. Nya nagdako siya nga bright kaayo nga bisag kinsa way makatupong sa iyang ka bright. Ug sa iyang speed ug eagerness sa magtuon, murag suyop da niya, kuan kay ni photogenic tinga siya memory nga inana ka nindot si Moses nga nagdako. Nya one day ang anak sa king nagdala ni Moises ug iyang giingnan ang iyang amahan nga pwede ba nga amahan mahimong successor nimo sa trono ning akong anak kay wa may lain babay diya siya. Ni agree si Pharaoh, then sumala sa istorya nagduwa ang hari sa iyang apo nga maunay musunod, iya kuno gikuha ang iyang trono, ang iyang korona ug iyang gibutang sa ulo sa baby pa nga Moses o si Moises. But ang bata gikuha kuno ang gibutang nila og gilabay sa ground. So ang usa ka wise kunuhay nga Egyptian nga nakakita ningon siya, uy, sign ni. Bati ni nga sign. Kay mura kaning bataa mohatag og disaster o kagubot sa Egypt. Pero ang bata iya ang inahan nga maong prinsesa iyang gikuha dayon si Moses gikuha dayon niya og gina niya ang iyang amahan. Ay jud tuwa nang istorya pa ha. Kay kuyawan siya nga patyon ang baby. So mo na nagdako si Joseph nahimo siyang greatest Egyptian general. Og daghan sa kung ingon
Moses day, sorry. Moses, nahimo siya ngilngig kay nga general sa Egyptian army nga daghan kay siya og mga victory sa iyang pakigubat hangtod sa kalayon sa Ethiopia nga diin ang magminyo siya sa prinsesa ni anang lugara. So gidala ni Stephen kani nga istoryaha kaning depensa ni Stephen aron pag-abli na sa ilang mata nga nailaing leader nga inyong gi-reject, inyong gisalikway. Kay last time nagisuryata ni Joseph. So padayon ta dinhi sa depensa ni Stephen or ni Esteban. Din atong makita dinhi sa subpoint 1b nga si Moses as a type of Jesus, kay mura siya si Jesus nga nahimo siyang deliverer. 23, na edad na si Moses og 40 ka tuig, kunahuna siya duaw sa iyang mga kadugo nga Israelita. Nakita niya usa nga gidagmalan sa ituhanon. Of course, nagdako siya nga kaila siya, gilabanan niya ang Hudiyo ug iyang gipatay ang ituhanon. Nagdahom si Moses nga ang iyang kadugo makasabot nga gamiton siya sa Dios sa pagluwas kanila. Apan wala sila makasabot. Kay sa pagkasunod adlaw nakita niya ang duha Israelita siumbagay. Yang gihusay ug ingon, "Hoy, mga higala, magsuon man mo, nganong mag-unay man taon mo?" Nya ang tawo nga nagdagma sa iyang kauban, katong sumbag, wakli siya. Kinsay ingon nimo nga ikaw ay among pangulog maghuhukom? Patsyon mo ko nimo para atong Egyptian na day naka-witness na kuyawan siya ang iyang gibuhat, mikagyo siya. So makita nato dinhi ang gugma ni Moses sa iyang katawhan. So salamat ta nga bisan og sinagop siya, gisultihan na siya daan nga Hudiyo jud ka. Okay? Pwede magid-unta ato niyang kanang wa siya pakialam, Egyptian na gud siya, di ba? Dili by blood, kundi by nationality. Okay? Kaya ngadto naman siya nagdako. Pwede gyud siyang patay na ng mga ang kadugo na ko dihay, wala ko labot anak nila, may na magkomposisyon. Ako na gud ang next nga hari. Pwede ra gyud tong inana ang iyang attitude. But si Moses manggod, gibutangan na siya sa Ginoo ug na siya kasing-kasing nga malumok, humok ug naa siya pagtan-aw kay ang mga ulipon biya sa Israelites, ang mga Israelites biya at that time, grabe jud kayo nga kanang bisag tiguwang na magkarga gihapon nya kung di ka kahimo sa imong kutab latiguhon ka, grabe kaayo ang ilang na agian. So si Moses dinhi o si Moises, makita na to, willing kay siya mo surrender, mo tugyan, mo hatag sa tanan nga naa niya para sa Ginoo. So sa pagdala ni Stephen sa depensa niya may tungod ni Moses, iyang giingnan nga si Moses di parehan ninyo indirectly, no? Kay istorya mo gud yang depensa. Di parehan ninyo ganahan kay mong power, ganahan kay mong gahom, ganahan kay mong posisyon sa inyong mga gipukuptan nga posisyon karon. Di na mo ganahan mga naog. Parang Trump, di ganahan mo naog. Ilang gi-idolize ang ilang past. Di sila willing mo give up sa ilang rights and privileges. Mausap kita. Sa dihang nakaila ka sa Ginoo, kinahanglan ng imong mga katungod o mga pribilehiyo, imo nang i-give up sa Ginoo. Di na nimo kuptan niya, imo lang i-add on, imo lang i-sumpay, o imo lang idugang si Jesus sa imong kinabuhi. Di na pwede. Sa dihang muduol ka sa Ginoo, dapat hubok na ka, beggar ka, wa kay ikapasundayag o ipanghambog at ubangan sa Ginoo. Willing jud ka musugod sa uno, kung bukuyog ka ni Jesus Christ. Ang problema nato kadaghanan nato mga Kristohanon, dili nga gidugang lang nato. Nahimong again another religion ang pagka-born again. Ang pagkatao ni Kristo Jesus nahimong lain nga reliyon. Ni shift lang tag gikan sa usa ka nga reliyon ngadto sa lain nga reliyon. Mabitaw ng mga tao di kasabot nga it's about a relationship. Kay ang reliyon is sistema man sa pagsunod og Ginoo nga atong gibuhat sa atong unang-una.
Apan ang imong pakigrelasyon sa Ginoo, di man siya sistema nga mubuhat ko ani, buhat ko ana, maglipay siya. Kung dili, kay nakigrelasyon ko ni niya, nakighiusa ko ni niya, then siya nga nilukat na ko, nibayad sa akong mga sala. Angayan lang ang tanan nga iyang isulti, angayan lang ang tanan iyang gusto akong tumanon, kay iya naman ang akong kinabuhi. We belong to only one. Iya na ka. Amen? So, nag-continue si Stephen sa iyang depensa. Nga makita nato din nga, si Moses is a type of Jesus as deliverer. Gipurify siya, gihinluan siya, giumo siya, maayo, gidugmok siya sa Ginoo sa Midian. Kaya nga naman, sa pagkadungog ni Moses, nikagaw siya, no? Mipuyo siya, nidagan siya ngadto sa Midian. Nya dito, na minyo siya, na siya duha ka anak. Pero paglabay og duha ka tuig, nay anghel nga mipakita kaniya. Dito sa nagdilaab nga sampinit nga kung makita nato din ha sa Book of Genesis, kitbuong siya nga sigam ng bukira unsa man ang nadinha o pa may kaingin sa una. O pa siya kibahon sa nagkaingin, sigam na diang giadto. Okay? Kaya natingala siya. But remember, at this time si Moses, usara na siya ka magbalantay og karnero. Ang iyang kaistorya permi ang black sheep, have you any wo? Ba. Ngilngig kanig utok, bright kani siya, hinangad sa kanang tao ito sa Egypt. Pero karon for 40 years, sa 40 years niya nga murag bantugan ka siya, 40 years sa gikuan sa gisya sa Ginoo sa iyang kumpiyansa sa iyang kaugalingon. Kuan siya og kanang bilib sa iyang kaugalingon. May gitawag na itong self-reliance and self-confidence. Dapat ang atong self-confidence is not even matawag na itong self-confidence, kundi ang akong pagsalig, dili sa akong kaugalingon, kundi nganha ni Kristo Jesus. So natingala siya, miduwa siya sa sampinit, aron susihon. Nadungog niya ang tingog sa Ginoo nga ningon, ako ang Diyos sa imong katigulangan. Ang Diyos ni Abraham, ni Isaac, ni Jacob. Mikurog sa kalisang si Moises, wala siya mungasok pagduol. Tanaw na lang siya. Og misulti pagyud ang Ginoo. Huboa ang imong sandalias kay balaan ang dapit nga imong gitindugan. Ningon ang Ginoo, nakita ko ang mapait nga mga pag-antos sa akong katawhan didto sa Ehipto ug nadungog ko ang ilang agulo ug ganiya ako aron pagluwas kanila. Busa dool nga rin kay ipadala ko ikaw ngadto sa Ehipto. So makita na to din nganhi nga nagpresume magod si Moses katong first time nga dito pa siya. Kana bang mao man kita no, mo presume and mo assume. Mo presume ta nga kana bitang abi nako kasi nagkasabot na ta nga ngadto ta sa skina magkita. Nya humande ang usa dayto sa pikaskina ikaw to ka pikaskina dito mo makita. Abi maguna ko nakasabot na ka nga ako na ning gipangayo nga imo nang gikuha daan wakay ka nakadungog ningon siya nga o imo na. Mo na ang presume abi nako. Ug mao sa ni ang nagibuhat ni Moses nga iyang gipresume nga tungod kay gi-raise up siya sa Ginoo sa Egypt, ngilngig na kay siya nga tao. Matong para niya, ako'y second in rank aning nasura, pwede na kong patyon ng Egyptian kay hari man ko. Hari-hari naman ko dinhi. Okay? So, gikuha sa Ginoo kanang tanan o gihimo sa Ginoo nga siya wa na joy salig sa iyang kaugalingon. Mo na makita nato nga hubo siya o gihimo siyang hari o unya hibuan siya pagbalik aron mahimo na sa siyang manluluwas. From pauper to a prince and back as a pauper ang naitabo ni Moses. O sa sakto nga panahon, yung tanong Ginoo, hinog na ni sakto na ni. Dinaan na ni magsuki-suki na ko. Di na ni mo kanang sige panghambog nga ako maguni. Okay, so gimod siya sa Ginoo o gihimo siyang deliverer, mangluluwas sa mga katawhan, sa iyang makatawhan nga Israelita gikan sa mga kamot sa pagdagmal pagamong-among sa mga Egyptians. So nobody became somebody and became nobody and again become
somebody. Muna makita na to ang Ginoo is always, siya di mo pataas o siya pa'y magpaubos. Magpaubos gani ka, ipataas ka. Pero magpataas gani ka, boom, ilubong di ka sa Ginoo ng buhi. Muna ka ng hambog, tangtangon na. Kanang believe sa kagalingon, tangtangon na. Okay? So point number 1 is a ruler and deliverer and prophet. Atong makita din si Moses. Gireject siya sa iyang mga katawhan. Ningon din si Stephen or si Esteban sa verse 35 to 34. Mao kini ang Moises nga gisalikway sa katawhan sa Israel ug giingnan nila kinsay naghimo nimo nga pangulo ug maghuhukom namo. Siya ang ipadala sa Dios ingon nga pangulo ug manluwas binuligan sa anghel nga iya nakita dito sa nagdilaab nga sampinit. Siya ang nangulo sa katawhan sa ilang paggawas gikan sa Ehipto ug nagbuhat siya mga milagro ug mga katingalahan didto sa Ehipto sa dagat nga pula ug sa kamingawan sulod sa 40 ka tuig. Siya ang Moises nga mingon sa katawhan sa Israel, ang Dios magpadala kaninyo propeta gikan sa inyong katawhan sa mga siya nagpadala kanako. Siya mao ang naguban sa katawhan sa Israel nga nagtigom dito sa kamingawan dito siya uban sa atong mga katigulangan sugma ug sa mga anghel nga nakigsulti kaniya dito sa bukid sa Sinai ug nadawat niya gikan sa Dios ang buhing mensahe aron ihatag kanato. What are the things nga gisulti din ni Stephen? Gibalik-balik niya, siya ang gisalikway sa katawhan. Siya ang gipadala nga pangulo ug maluwas. Siya binuligan sa anghel. Siya gi-emphasize niya no iyang gitagaan og importansya nga si Moses leader sa ilang katigulangan. O kung giilaman nga leader sa ilang katigulangan si Moses, dapat mo ilasad sila ni Moses nga ilang leader. But remember, doon ay problema ang mga Hudiyo. Ang ilang problema is, di sila kadawat sa mensahe ni Stephen or ni Esteban, nga para nila, ang gisulti ni Esteban, kasi na siya nag-ininchik naman siya, kinatsila na siya, lain naman niya iyang mga doktrina. Nagdako man tani siyang kuyog na mo. Kay foreigner ba ni siya nga Hudiyo nga nagpuyo na di sa Jerusalem. Nga ang pinulungan Greek. So kay imagine ka mura na siya Amerikano nagpuyo sa Pilipinas. Nga ilang Bible English, dili bisda binisaya. Unya human ni palag siya. Nagtudlo na siya nga dunay Kristo nga pinagi siya pagpakamatay sa krus ang tabil na bumungkag sa tupa ang tanang mga tao makaduol na niya. Wa na'y mga seremonya, suko man sila na. Sa tupa, wa na'y templo, wa na'y sacrifices. Ang mga gisulti ni Moses, wa na'y lami. Ya kita biya gitagana na. Proud man kay sila nga sila gitagaan ni anak. Proud kay sila nga sila ang gitugiyanan ug sila gid ang naggiya sa makatawhan ug di lang sa mga Hudiyo kundi sa tanang tao sa kalibutan. Apan ilang man gibalik-balik, ilang man gikuhaan, ilang man gipunaan. Ilang gibubuog maayo ang balaod sa Ginoo para ilagay yung malakkangan. Para nilod sila tanaw labi na ang mga leaders. Mo ni para nako jud leadership is very important. Nangita man tag mga tao nga dunay leadership qualities, pero unsa nga klase nga leader? Maminaw ba? Magpatudlo ba? O may nga siya, abot na ko ani nga leader position. Okay, nakuha na kong tudlo eh. Anak ba ta? No. Kay daghan tag mga pamaagi nga atong nahibaw-an kani adto nga patakaila sa Ginoo nga di day mao. Daghan tag mga pamaagi nga isupalpal gina sa Ginoo pero magmay kay kamo basket ya mo deliver ka pag ana pak supalpal kay kabiran ka sa Ginoo kay di lagi na mao. Nagara-gara na sad kasi mong pamaagi. Kibaw gyud ta maminaw, magpaubos ug mudawat ug mga bag-ong mga pamaagi. And remember this, kani sa gisulti ni Stephen o ni Esteban dili sila makadawat. Unya gipagi-highlight niya maayo nga ang Ginoo nag-uban ni Moses. Dili si Moses ang murag nag-deliver gyud nila ang Ginoo. Kay nakahimo siya mga milagro nito sa dagat nga pula. In 40 years, naglakaw sila sa disyerto, ang Ginoo nagsupply nila pagkaon, nagsupply nila og tubig. Pero kung basahon ni mo luoy kay si Moses, labi na sa Book of Numbers, kung basahon ni mo din ha, sige siya awayon.
Kay sino pag nibalik na lang niampo mo sa Ginoo nga luwason mas Ehipto, nya karon naglakaw mo dinha sa init kayo nga lugar nya wa joy kapasilungan. Pero nakakita sila mga milagro, gipayungan sila sa daytime ni kagabi na burn fire dako kayo kay asam sila mangahoy mag-burn fire sila. Kamingawan man, disyerto man. So gi-remindan sila ni Stephen sa mga katingalahang butang ug giingnan gay sila nga ang Ginoo mismo magpagdala og propeta. So si Moses here was already telling them of the coming of the greatest prophet nga si Jesus Christ. Pero ang kapait lang, ang kadaghanan naghunahuna ra gyud nga propeta si Jesus, dili siya Ginoo. Kay ang prophet guys gitahasan sa pagsulti sa mga katawhan sa Ginoo, gibutangan ang iyang unahuna ug iyang dila ug iyang bakbas mga pulong sa Ginoo para unsay iyang isulti minsahero siya sa Ginoo lamang. So makita nato dinhi nga daghan kaayong rebuke o pagbadlong o pagsaway ang gibuhat ni Stephen kanila. Og most of all iyang gipaklaro kapila man ninyo gi-reject siya, kapila ninyo gisalikway si Moses nga gipili mismo sa Dios aron kamo makagawa sa inyong pagkaulipon. Di ba inarata karon? Tanawang Cebu City. Balik na sad sila og istrikto. Tanawang mga Europe karon. Okay na kay sila o balik sila second wave. Nagunsa mga tao nagsige og rebelde. Nagrayot ang ubang nasod. Ang ubang na protesta. Hala, oy, para silang kayuhan, protesta pa yun sila. Amen? So, yun sa nila pag-reject si Moses, nangandoy mo, yun sila, ni-disobey mo niya, ungrateful mo, sige mo giyaw-yaw niya, sige mo og complain, o saan ka na, sige og reklamo. Sige mo gingon, labi na sa Numbers 14, kung basahon ni mo, may pato sa Egypt, na pa yun, may makatilaw pa may og kanang litsyon nga manok, o litsyon nga baboy dinhi, manan, mamigaw na ni, gi-unan, gi-iskabitsi, gi-fry, morag yun gihapong naunga. Sige lag reklamo. Di pa kita karoon nga pandemic, daghan kasi reklamo, paitaw sardinas, ug mao lang ni, unsay maabot. Ug labaw sa tanan, yun sa ilang pagsalikway si Moses ug labaw sa tanan ang Ginoo, naghimo sila Diyos. Kadadang isaka si Moses sa bukid nga dugay kaayo kay 40 days and 40 nights fasting, prayer and fasting. So pwede gyud ta mo ikaw 40 days and 40 nights. Bisag tubig pwede ta. Kung ang Ginoo imong kauban. Kung ikaw gisugo sa Ginoo, ang Ginoo makiguban sa nimo. Pero mo imo ra gani hospital landing nimo. Okay? So, wa man ninawdan si Moses. Gilaay naman sila. Paitaan niyo, asa naman niya, aron, maghimo tag Ginoo. And you know that story, and that story really is teaching me even unsa yun ang pag-separate sa families. Ano ba kay, you belong to God, iya na jud ka. Kung ang imong pamilya o tanang mga tao na palibot nimo di gani makapalambo sa imong lakaw, probag natuok ka din ha. Na kay katungod, isip binuhat sa Ginoo, iya na sa Ginoo. Ngamingon ka, di ko din Kay una sa tanan, ang imong relasyon sa Ginoo may pinaka-importante. Dili ang relasyon sa bisan kinsa. Bisa pag-asawa o bana nimo na. Kung matuok ka sa imong relasyon sa Ginoo, kay masigig dili, ayaw ni, mauna, niya mag-away mo, niya kailangan sugton dyan ni mo, buhaton dyan niyang gusto, kay mauni, mauna. Nga makita ni mo din ha, kalimot lang ko asa ni, nabot lang sa kumain, ako lang i-share. Pag naog ni Moses, unsa may gibuhat ni Moses? Kinsa tong dapig na ko sa Ginoo? Ana siya. Kuhain yung mga sundang at sa uban pa, pamatya ang inyong mga igsoon, amahan, inahan, parentig, agaw, sa kinsa pa na sila higala, kadtong kibaw ka ni Simba atong Diyos.
Pero mata pabuhatan sa Ginoo ni ana, ningon man ang Ginoo nga mo separate ka sa mga dili mo mutubay o giana gituok ka sa imong paglakaw sa Ginoo. So, nganong gi-mention man ni sa ni Stephen or ni Esteban, yan na sa ning gi-mention tungod kay makanunayon silang misalikway ang ilang katigulangan. Kanunay, in short, giningon si Stephen, liwat jud mo sa inyong mga luloy, gahi mo o. Gi-raise up niya si Joseph, si Jose, gisalikway. Iyang gi-raise up karong Moses, gisalikway sad. Nya usay katuyuan sa Ginoo nganong kaning mga tawhana iyang ipataas para muluwas kanila. Tuon ini unsay response sa Ginoo, unsay iyang gibuhat. Gisalikway sad sa Ginoo ang nisalikway niya. Mao natong makita sa verse 42. Ug mobiya kanila ang Dios ug ipasagdan sila nga magsimba sa mga bituon sa kalangitan sumala sa gisulat sa atong sa basahon sa mga propeta. Katawan sa Israel, ako ba inyong gihawan o gihalaran o mga mananap sulod sa 40 ka tuig dito sa kamingawan? Ang inyong gidala mauman ang tulda sa Diyos na si Molok ug ang larawan sa bituon sa inyong Diyos nga si Ripan. Sila mga Diyos nga inyong gibuhat aron simbahon. Busa, ingon nga mga bihag, ipadala ko kamo saylo pa sa Babylonia. Ingon ang Ginoo, gidisiplina na kamo for 40 years dinha sa disyerto. But still, wa gyud mo maghinulsol o nagsigi ka pa magsimba sa inyong Diyos nga binuhat nila. Nga gisulti din hina ilang mga ngan sa ilang mga Diyos simulok o gipasagdan sila sa Ginoo. So makita nato din this is makaingon ta loving God. Mahigugmaon nga Dios. Manang taw mingon nga ang Ginoo mahigugmaon man, mahigugmaon ang Dios sa mahigugman niya. Apan masuko sad ang Ginoo sa dihang siya isalikway. Manay balansiha ang Ginoo. He's a God. Ginoo siya nga mahigugmaon, apan Dios sad siya nga kibang masuko. He's a God of love and He's a God of wrath. Ngano man kay na niya ang hustisya. Balance man ang iyang hustisya. Kung isalikway siya, isalikway sad kaniya. Mo na nga ato bang ganahan nga ato bang kontra ang Ginoo o atong kauban ang Ginoo? Asa magyud ta nangamo, tao o Ginoo? Kinsa man jud ang importante nato ning kinabuhi ang Dios ba gayon? O atong kagalingon o pamilya o kinsa ng mga tawhana? Sapi ba importante nimo? Ala gauna imong sapi ning pandemic. There's nothing we can do kung makikontra ta sa Ginoo. Mo nang ningon ang Ginoo kay inyo ni gibuhat, silutan panako kamo, ipadala ko kamo saylo pa sa Babylonia. Mo na nakita nato giguba ang duha naman ni duha na ni ka kingdom ang Israel sa ilang kagamay ba? North and south. Ang north mo atong Israel, kadaghan nga itong tribo nga to sila. Ngari sa south, ang Juda na lang. Unya naggisige atake sa Ginoo pinagi sa Assyria, wag yapon maghinulsol ang mga taga-Juda. O eventually silang tanan padala sila sa Ginoo sa Babylonia. Grabe ang history nila nga dapat sila makasabot nga ang Ginoo nga gisaysay o gisulti o nagsulti siya sa maayong balita si Stephen, suko sila. Kaya nga no lagi, they love their religion. Wa nila higugma ang Diyos nga naghatag nila sa mga balaod. Muna nga, gi-quote ni Stephen ang verse 43 dinhi, ang Amos 5:25 to 27, nga kung gingon ninyo ganina nga, first Assyria sila, later on, nahisakop sila sa Babylonia. So, isip conclusion sa iyang depensa, nihisgot si Stephen sa Jewish history may tungod sa sanctuary. Ang sanctuary, iyang gituki. Kay suko man sila nga, naghisgot sila nga, nanay unyay kanang temple, di natakinanglan ni ana. Kay para nila,
ang gisulti niya, nagpresume sila nga ang gisulti ni Stephen or Esteban mao nga ang nabanhaw nga Dios nga si Kristo Jesus mao na ang mo replace sa temple, which is true. Kay siya naman ang mediator sa bag-ong kasabutan. Sa una, musud pa man sila temple katong tent para himamaton ang Ginoo. In fact, di magani sila musud yun nga to hadlok man sila kadaghanan nila. Moses ikala istorya si Ginoo, di mas na musud na to sa tulda sa meeting or tabernacle. So, unsa man ning tabernacle? Suko man sila ni ini. Ang aning tabernacle tulda ra gyud ni. Sa atong gikan sa Egypt padung sila sa promised land, ganahan ang Ginoo kay Ginoo may naghimo ni adto man ang makita nimo da sa Book of Numbers kay it's a time nga ang Ginoo nag-raise up og mga katawhan nga musud nga to sa templo, magda sa mga butang sa templo, gibos tanan si Moses ang mediator tigpatilwala sa tao og sa Ginoo. So naa didto ang Ark of the Covenant, ang Arka sa Covenant ug ang duha ka tablet, kay di ang tablet na to karon naging word tablet, katong carve sa Ginoo nga iyang gisuwat mismo ang 10 commandments, ang iyang kasabutan ngadto sa mga katawhan na mauni ang inyong basihan sa inyong pagpuyo ha, ang akong balaod para lahi jud mo sa uban. Mo may gusto sa Ginoo lahi ka sa uban. So di ka masuko kay nung kalahi na kag reliyon. Correct. Lain na dyan kong reliyon. Kaya lain naman kong batasan. Tanaw kong batasan. Nindot na kong batasan di prasauna, di ba? O, ito na lang sila na. So, ano mo? Ano ka? Hey! Mo ko sumbagot, bago sa tika. Sagpaan ko naman, sagpaon sa tika. Pero karon sagpa ako. Di ko masagpa. Ni mo. Patiran talaga. Di ko masagpa ni mo. Pero di sa ko magpasagpa. Atras sa lagsad ko. Nagpasagpa man sa ko. Magpawasar ko. Okay? So, dapat makita ng mga changes. So, ang presence mo sa Ginoo maong naa sa tabernacle o sa tulda. Kay literally, ang Ginoo nagkikuba, nagpuyo-kuyog sa iyang katawhan nga gitawag niya Israelites. Kung hangtod karon buhit pa na sila. Pero ilang gisalikway, ilang gi-reject, wa sila mosunod sa Ginoo ug naghimo pa noon sila Dios pinagi silang kawilingong kamot. Nga ang Ginoo man unta maoy naghimo kanila dili sa iyang kamot kun dili lang sa iyang pulong. So mo ni conclusion ni Stephen. Dito sa kamingawan natong katigulangan adunay usa ka tulda di nagkatawhan makigtagbo sa Dios. Gibuhat kini ni Moises sumala sa sumbanan nga gipakita kaniya sa Dios. Unya gikan sa ilang katigulangan nadawat kini sa atong katigulangan ug gidala nila kini sa ilang pagkuyog kang Josue sa pag-ilog nila sa kayutahan sa mga tao, gahighinan sa Dios sa tubangan ug nagpabilin ang tulda hangtod sa panahon ni David. So gipakita nila from Egypt hangtod nga sa ilang katigulangan, gipasa from generation to generation hangtod ni abot kang Josue o ni Joshua o ngadto ni David. So in short, si Stephen nag-ingon din nituo man ko sa tabernacle nga ang Ginoo maoy nagsugo ni Moses nga buhaton to sa iyang katuyuan o sa iyang panahon. Ang Ginoo ba magbuot ta ba kung usab siya ba masukutan no? Dapat kita masuko kay siya tagiya sa tanan. Mao man niyang gibuhat sa mga Hudiyo. So at the same time iyang giusab ang iyang tunong. Ningon siya sa verse 46. Si David gikahimut-an sa Dios ug mihangyo sa Dios nga tugutan pagtukod sa balay alang sa Dios ni Jacob. Apan si Solomon mao ang nagpatukod nini. Apan ang labing halangyon nga Dios wala magpuyo sa mga balay nga gitukod sa mga tao kay sumala sa gisulti sa propeta ningon ang Ginoo, ang langit mao ang akong trono ug ang yuta mao akong tumbanan. Unsa mang matang sa balay ang imong tukuron alang kanako? Hain ba ang dapit nga akong pahulayan? Dili ba ako man ang nabuhat nining tanan? So ang question sa Ginoo gilaban niya sa tao, magtukod-tukod yung magbalayan ako, ako may tagiya sa tanan. Di man mo kasud na ako kay perti man akong dakuha. Okay, so gikotlo ni Stephen or ni Esteban sa Isaiah 66 verse 1 and 2. In short, iyang pagsulti niya niini, iyang gisulti ngadto sa iyang mga nagakusar kaniya, dili masod sa tolda ang Ginoo. Ang presensya lang pero ingon jud imo jud isud ang Ginoo diha.
Kay mas dako ang Ginoo kaysa tulda, mas dako pa siya tibuok universe. May kag universe ang tanang planeta kani makita nimong bituon, planeta man na. That's a universe. Dili masud, dili ang kalibutan kabahi lang anang universe. So ang NIV commentary nag-ingon sa verse 49. Ginimindan sa Israel, sa Isaiah reminded Israel nga ang tanang creation mao ang templo sa Dios. Tanang creation, templo sa Dios. Siya mismo ang nagbuhat ni ana. Mao nga paghimo og pagpahinomdom ni Stephen ngadto kanila, iyang gipakita sa mga nag-akusar kanila nga ang Ginoo lamang ang makahimo og templo. Kung asa siya ganan mo puyo siya magbuot. So, allow me humimo kog interpretation panglain ini sa conclusion ni Stephen. Murag ginani ba? Yo! Hey yo! Mga Hudyo! Ang modern temple is you! Ikaw na ang modern temple sa Ginoo. Yo! Imong body mao'y templo sa Ginoo. Kung imong gidawat si Jesus nga imong Dios ug manluluwas. Magikan sa imong templo, gikan da kanimo mong gawas pirmi ang mga pag-ampo. Nay daghan taon affected nga to sa Luzon, sa yan ani Bagyo. Mutanaw ka sa balita. Sa may isod sa imong ulo, ni ampo ka para nila. Nakunho na ba kay mga Christian sa Dalordon na affected? Lord, tabangin ang taon nisa. Sa may among buhaton. Kasi pangunta sa Ginoo, Lord, sa akong buhaton ni Ginoo, wa kay mabuhat, ampo lang. Nga ka mulayas nga to dito sa Luzon. Wa kay mabuhat. Just pray for them. Kaya dapat ang pagsimba na apirmi na ang pagdahig sa Ginoo, na ang pagpasalamat. Kinanglan na anak maggawa sa atong kasing-kasing. Marang dili manggawa sa mga reklamo, di manggawa sa mga libak, dili manggawa sa mga bati, mga mga pangdaot, anything nga bati nga manggawa sa atong baba. Dapat dili na. Dapat ang kasing-kasing nato limpyo every day. Kay ang templo nato, nadinha ang balang Espiritu sa Dios nga nagpuyo. Manang atong hunahuna, ang atong tinguha, ang atong mga gusto, ato dyan na ihatag sa Ginoo. Di ta magbuot. Kay siya man ang nakatag-iya na nato. Yeah, this is what I believe mo'y gipapuntog yun ni Stephen ngadto nila. Pat nasayod lagitan ilang gihigugma ang ilang reliyon. Ilang gihigugma ang ilang tradisyon. Ilang gihigugma ang mga gisulti sa ilang katigulangan kaysa gisulti sa pulong sa Dios. Di ba hangtod karon daghang Christian gyapon tug Bisaya? Di ko kasabot ana. Daghan gihapon mga Kristiyano nga magpahimad pa o at pagbaraha o sa padinha may mo pagmanjik-manjik ni muslang balay kay nanong atubang sa akuan mauni o nagfungsoy-fungsoy pa bang uban din ha. Ano ba ni mo pangutano ng Ginoo? Bago lang ang Old Saints All Souls Day, hala magampo gihapon sa mga minatay ug sa una lagot kay kanang namatay. Nya karon ato ka dito nya lakhilak ka nya ampo pa ka tabangin taon ko kay na jud problema dako kay kog utang o nagbuwag si inday sa undo yung sa kumat sulti ba nang patay man na suko pa magay ka na sa una. Di ko kasabot na ana. So mo na yung kung nga daghan jud kita mga Kristohanon nga ningon nga nakailatan Jesus pero actually wata kailan niya. So mo na nga dili sila maka-accept tungod sa ilang gugma labaw pa kaysa Ginoo. Giguman nila ang butang, giguman nilang reliyon, giguman nilang panimalay, giguman nilang negosyo, giguman nilang kwarta, giguman nilang daghan kay sila gigugma nga labaw pa sa Ginoo. Ginoo nara diri layo kaayo. Di sila kapaminaw sa kamatuoran. Ang tao nga wala ang kamatuoran lisod kay badlungon. Lisod kaayo nimo maymayan. Sa maymay pala na nimo. Bisag mo pa nang latiguhon, patsyon pa na nimo. Di na mo sab. Ano siya Ginoo? It's only the power of God nga makausab sa pangunaunang pagbati sa tao. Mana nga
para nila is kung kwaon nimo Stephen ang among templo worship murag ug among reliyon murag wa mi identity. Mao na ang problema. Kay ang tao gud para niya attorney, doktora o kisa pa sa panangaranggo at linya kadaghan kaayo Josephine Maranga. Unya di na ko doktora, di na ko wala na ko. No, ang definition nimo, ang meaning mo na unsay nakahimo nimo nga ikaw? Unsay meaning sa imong kinabuhi? Unsay katuyoan sa imong kinabuhi? Dapat ang meaning o katuyuan sa imong buhi is nahiusa na ka ni Kristo Jesus. Ang image of God nana nimo. Makita na ang kinaiyahan ni Jesus Christ. Di ka dagko kay ka-cross din kung salbahis gihapon ka og sinultihan og mga gibuhat dinay dagko kay ka-cross din gipang nya ni kag April magsakripisyo jud ka. Pagka-fake. Ikaw hiusa na ka ug duna kay Dios nun or divine nga katuyuan sa imong pagpuyo. Si Ravi Zacarias mukutlo ko nini. Ingon siya, it is not who you are that defines you, but whose you are. Bisayon nako. Dili na nga kung kinsa ka karon ug unsay imong nakabuot ning kalibutan na o pila na imong kwarta, unsay imong nabuhat na accomplish nga mao na ikaw. Kung dili kang kinsa man ka, kang kinsa kang anak. Mo bitaw nang kung anak ka ni kaning tawhana niya, kaning nga family proud kayo. Pero anak kay kani Pedro wala uyamot ni Juan nga way nada. Nga kisan ka anak ni Pedro. Bisa Pedro ka to pala humog. Muyuko ka. Katong Juan nga kawatan. Kato na priso. Pero kisa kang anak Lolier. Kisa kang anak Osmania. Kisa kang anak kang kinsa pa na din ang mga taga-as o mga mga sikat. Anak kong Chong. Dili ka itong ipatay. Mayor Chong. Proud kay ta. That should not be. Ang image nimo should be Christ. Mo na nga, ang ungodly, dili just nun nga tao, di yun na maminaw sa pulong sa Ginoo kay they are spiritually discerned. Like ganina mga buntag, ganina, nag-praise and worship ta, magkiksuunan. Di ba usay, ma-discourage ta no nga, ni naminaw naman titag Bible study, pero agihapon mula ko sa Ginoo, or kanang wag yapon klaro sila. So magayong ka nga, ako lang kung dangon eh, kapuya ni nilaw eh. Akong giganap panahon niya, di gapon, wag yapon na nga usab. It's not you, manggod. Kana bang istoryahe ko ng tao nga 100% bungol? Di mo kasi sinabot. Bisa pag mag-sign language kami ka nga. May nga. Lain lang yung meaning sa anak. Ang imo nakaon. Lain yung meaning sa anak. So, di mo magkasinabot. So, magigsuunan, we need the power of God. What God revealed to me is, mangayo kita sa every Bible study na to. Ginodi man ko ang makapasabot nga prakaron. Makapasabot baday ko ninyo. Ikaw man, pero mubuhat ko sa akong gimbo haton. Period. So mo na nga in closing, bukotlo ko sa college press commentary nga ang pinaka-istorya o history sa mga Hudiyo gipresentar ni Stephen or ni Esteban ug iyang gibanig nga ang matag tao nga gipadala sa Ginoo iyang mapakita nga ilang gisalikway o gi-mistreat sa man gi-receive gibuna ag gidagmalan sama nga si Jesus Christ ang pinakaanak na yun gipadala ilang gisalikway di lang gidagmalan gipatay. So mauna ang punto nga gidala ni Stephen ug ilang gipahinumduman nga bag-o lang silang gipatay nila si Jesus Christ. Ug karon ila na sang isalikway ang mensahe ni Jesus nga nabanhaw gikan sa mga minatay nga gipasa ngadto sa mga apostoles. Ug ang mga apostoles ilang napasa nga nagnanas sila na disciples sama ni Stephen nga bold kay isog kayo nga musangyaw pirmi sa pulong sa Ginoo human silbi
humanyag pakaon sa mga pobre, humanyag pangumpra, humanyag loto, humanyag panghugas. Mangita siya panahon mo, sangyaw siya. Sumaw na may sunan, way kahadlok ni siya. Tungo sa iyang way kahadlok, doon ay may tabo ni Stephen or ni Esteban. Stay tuned next week. Okay? Balik ko paminaw next week. Pero una pa tamo, biya ni atong topic, maritag life application. Mangutan nata ni ini. Isuotay pa rin ninyo, kaya wanin ako na text ninyo. Pareha ba kung Moses, nga nag-una-una sa plano sa Ginoo? Unsa man ni? Ako niya nang ibalik after we pray para makaklose ta. Pareha ba kung Moses nga willing ko mo give up sa tanan, apil ng akong gingharian para lang jud kong maminaw sa tawag sa Dios? Kung mao kana, sakto ba ang akong gilakaw karon? Kung naminaw ko sa Ginoo. Kung wala, ngano man, nga hindi makubuot magpagamit sa Ginoo. Number 3, ang ako bang identity, ang ako bang pagkatao, kinahanglan ba gyud tungod sa akong nakabot, na angkon, na possess or na whatever ni kalibutan na, or tungod kay ang akong identity na ana sa Ginoo. So magsuunan, maghimutag, mag-evaluate ta sa atong kagalingon ni ini, og seryosohon na to ang pagsusi sa atong kasing-kasing. So mo ampo ta, Ginoo. Nasayod mi nga kani dili res mga Hudiyo, buhi ang imong pulong ug unsay ilang sayop mao sa na among sayop hangtod karon. Ug nasayod ka Ginoong Dios nga naay mga punto gyud sa among kinabuhi nga wala pa jud kay namo gitibuok ug hatag nimo o subay ba sa imong pamaagi. Please Lord, himua nga mo tan-aw mi, mususi mi, muangkon mi, maghinusol mi ug mobiya mi niini. Nga sa among pagpundok-pundok karon o Lord, mighty God, nagampo kami nga do na may tinud-anay nga pagkumpisal asa mi sipyat pa. O Ginoong Dios, salamat kayo sa imong pakigsulti kanamo, sa imong pagpahinumdom, pagtudlo, pagpadlong kanamo. In Jesus mighty name we pray. Amen. So, listen again, palihog sa mensahe sa Ginoo next week para ka mapanalingan gihapon sa Ginoo. Imbitara ang imong family, ang imong mga friends nga sila sad mapanalanginan sad sa Ginoo. Ug nga i-share ug i-like ang page sa FB tanawa The Door of Hope Cebu. Yeah, once again, akong daygon ug pasalamatan gayud ang Ginoo sa akong family diha ni Kristo nga nagtabang nga mahimong posible ning atong recording sa iyang mensahe. Again, praise and peace of Christ be yours. Amen and amen.